sa poong may kapal upang tayo gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Orasio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukριστong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Sa aming batikosyon, oh, pati Arbonong Junior, oh, Bernie Pito,
the 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Sige, utong pa. Karat naman, murag naman. Murag hugaw naman ang guwan. Tambutso. Wala kasog. Korog. Good morning! Gloomy morning. Ayong buntag Mindanao. Ayong buntag Visayas. Good morning Luzon. Good morning Pilipinas. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nakakamuga paminaw sa 93.5 Home Radio. Biyernes naman din, no? Biyernes, Pebrero 19. Ito naman po ang inyong mga kagahi. Inyong paborito matagbuntag na karon. Ang inyong kagahi, ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Kung inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Thank you. Adlang. Biyernes. Thank God it's Friday. Grabe, paspas kayo pa. Paspas yung mga panahon. Parang kailan lang nagbayad ka sa imong monthly karonting bayad na sa 655. Pila ka adlaw na lang pamarso na pod, ha? Oga. Pila ka bulan na lang, Pasko na sad. Ha, layo pa. Napay summer oy. Samo. Oh yeah, talking about about summer. Okay, plano ro nila nga. Pwede naman siguro ablihan ang mga sinihan. Wow. Ala, Dugay naman nila ang gusto yun. Actually, ang uban, ginapabrihan naman nila, pero mo lagi 1 seat apart, 2 seats apart. bye, napay sa. Pwede ablihan daw ang sinihan basta kanang naaylat ang. Mo galing, nay 2 seats apart. Dili pwede magtindog-tindog, mangi sa kadaan kay bawalan sa kamotindog sa sinihan. Ana, kung kaihon ka. Kung lang si Rosana, ana. Ha? Well, kana lang gidaan ang sinihan ng tumuog tinguhaan na number 2 na maging ang purpose ang salida. Asa na yung Ang unag yung purpose diha, mga hawid-hawid man na diha, ah. ngit-ngit? Oh, ngit na. Pwede mo, kung movie lang, pwede mga matanaw sa balay, kung movie rin mong tumuog tinguha. Oh, what? Pero siyempre, ang mga hawk, mga hawk. Kung sa Cebu pa ka, wa may L, ang mga hawk. Ano din na siya? Ang mga hawid-hawid, ana. Ano Ta din kung siya? 2 seats apart mo, ano magsinihan pa man mo di yapong kakahawid-hawid? Ano din na siya? Mo na siya. Sa una di asam dito mag-date sa una nga wa man di kon. So, College pa ka wa man kay budget, sinihan ra ka. pakutanaw daw nato kung musugot ba na sila be. Ha? Pwede na ba nga blihan ng sinihan? Ah. Okay na ba? Oo, Siyempre. pwede na kay. Grabe, wala may kita ni Jim Bunch. Jim Bunch. Oh, lahir ra gyud tumutan sa sinihan gud nga ngit-ngit. Ha? Lahir ra gyud, lahir ra. Kaysa sa balay. Oh, lahir gyud tong big TV kay makapokus ka kay kung sa balay mo daw ka kagay art. Ma-distract ka na ayon, na mahugas og plato, dini mo lahir gyud to daw ang kuan gyud. Yan, manimahong bulad, lamin na po ipaniod po. Ana. Online pa mong bata. Oh. Dili. Dili lagi kay napalagi ang COVID kagay mag-ulo. Sino na yung ikatulo? Ikatulo, Ah. depende sa salida. Oy, choosy di gyapon eh. Wala ko kaya. O depende po sa imong abay. Depende sa salida o sa imong abay. Oo, depende sa imong salida o sa imong abay. Ana ha? Wala na ni. Kaya pa sa Kabulo ka kita na natingala ko aning nahitabo ron sa kuan. Diya sa Texas nga init mo ta nga lugar. Apan minilyon ka mga tao diya sa Texas, USA ang nagproblema karon labi na ang mga ospital tungod sa blackout sa Texas. Lah. I have a tita there. Ngano? Yes. Tungod sa winter storm. Winter storm? Tugnaw kaayo unya nag-ice na apektuhan ang ilang mga electric or power companies. Tungod kay nakuratan kay dili man use diya nga mag ano. Oh, ala yun. Di ba? Isa daw na. So munang mapare sa Pilipinas kung kunwari kita ba ngani wala ta kalit lang yun ni Mag-snow? bugnaw nag-snow patay tang tanan na. Uy, Ginoo ko. Unya nga itong mga balay, wala maandam ana, di isa ka hugmak na na. Unya, ni para ang imong atop. Di wala. Unya, sinasa pa yun ang imong usa, mga amakan rin imuhang kuan diha.
Bungbong. Nya kawayan ang Tinala salong. ka, mangihi ka, di na mo gawa si mong ihi. Okay, ice na. Ice na. Ana. So para na sa Texas, dili usually gakuan dia. Oh. Init dia nga lugar. Oy, Ma'am Joy Martinez, kumusta man taon mo diha? Okay ra mo diha sa inyo sa Baltimore? I'll try to call my tita in Texas because I have a tita there in Texas. Ha? Okay ra mo diha? I have a tita there. Tita, Kay kamo mga nasa Amerika be pakikuan ko be basig kumusta mo diha? O okay ra ba in taon mo diha? Di ba? og ang OFW nga mga suki nato, good morning. Before mo mag-TikTok, tanaw sa din ninyo na inyong balaod sa inyong kumpanya. Kanara ba'y OFW nga nag-TikTok, nasapon nga naka-uniform, gitanggal sa trabaho. Mo ba? Nay nagsumbong. Basig udto-podto kanang timpa ni udto. O ya giinitan lang yun. Na posible. Kaya naman sa Diba? giyong kumpanya nga dapat sa panahon sa trabaho. Oh. Pwede mo mag-TikTok pero dito na sa day off na, ana siguro. Good morning diha kang unsa ni etak inirni. Kalisod ba ninyo mga ngalan oy? Gibali-bali magud na. Mao ba? Kaniday si Orotra Coach Nobs. Mhm. Ha? Kaya ka Orotra Coach Nobs? Isa na. Arturo Bulong. Kulire. Giba. Giuso na mo lagi ba? Linauso ng bali-bali pangalan Catherine kanong Zapanta de los Reyes from Bugo. Ang maningilay manggug karog utang, i-search na manggug. Sa di pangalan na niya. So mo na uban balihon nila para dili ma-search. Mo na modus gyapon na sa katong Unya. galikay. Orotra Coach Nobs. RJ. Bali ha? Balihon ko sa nangakuha liyan. Nevlam. Balihon tong Malvern. Nevlam. Nya, kutib-kutib. Yeah, grabe no. Uy, Unya tika kani, mon. ha? Karon ang Kongreso sa Pilipinas, ilan lang unsa gitangtang na nila tong proposal nga ang mga LGU, mga syudad, munisipyo, probinsya Mo direct na na. directly na makapalit og COVID-19 vaccines. So dapat- usab-usab mo no, sa usab na mo no. Mao na di usay. Unsa kay mo hawd kay mo una pero kana biton para lang mga paepal-epal lang yun ng mga Jesus. So katong sa una pwede sila mo direct karon di na pod. So national government ra gyud dapat. Sa government na para kuwan. Nana. Tama Unya, di ba? napodi niyo, ha? Kana niya. Kana pagsasabatas sa patrol.ph ng bayad pinsala sa negatibong epekto ng bakuna pinamamadali. Kay gusto nila nga mahimong responsable o accountable ang presidente kung naay mga negative negative nga na mga mitabo. unsa reaksyon. Labi na kung naay mga kuwan, mga mamatay o masakit. Yang anong presidente raman, ngano, presidente ra ba ang kuan? Ang kanang tao diya sa gobyerno, dapat kamong tanan. Wa man gani ni ako atong dingbak siya mga tawhana mo. Sus dinyo. Sobrahan. Kamo tanan. Nya kabalo ka kung kinsa ang mga ulo-ulo ani. Siyempre kanang Kiko diya sa Senado, nga Kiko kay gnaong. Ana, si Kiko Pangilinan. Jesus. Para lang yun maipit. Kana mga drilon. Lam porch. Ana. So, muni lang gusto nga ipakuan na bala. So, for example, kung magsugo na taghatag og ba mga vaccine, kaya kasong na di maayo para sa dingbak siya, so mahimong mabasol ang presidente. Ana ang gusto nga ipatulod. Kamo tanan diha nga unsa? Ana. So, kaluko kay ni. Usay be makaminos gid ni sila bay sa kanang mga probinsyano ba kana presidente. Ana. Istoryahan og balaod nalimtan niyo nga Ginoo ko, Professor of Law ka na si Digong, ha? Gatudlo ka nagbalaod sa universidad sa Mindanao. Unya, abogado ka na. Unya ang gayaw-yaw di abogado. Unya na po'y vice presidente ng abogado, pero wa po'y alamag ang Ginoo ko. Basta lamang ka istorya. Unya, kasadiyang maipit na mo, yun din nga, freedom of speech man na. Kung maipit na, freedom of speech. Jesus, dolor. Makatuon yung taga na may nga nga style ha. Ana day dayon nilang itubag day dayon ha. Ana dayon, Freedom ana. of speech na. Ana. Okay. Naunsa naman yung diya sa kanang Taguluan nga kanang unsa tawag diya kaning sanang port diya sa Taguluan, ha? Mindanao Contain. Gasunod-sunod naman ning kuan diya mga kontrabando. 125 million ka mga sigarilyo nga gikan China ni abot dire
Unya ang problema ani, nibalik na ba to si Andrade diha si Juan Angelo sa customs, nibalik na. Nabalik na siya. Ha? Angelo, i-check daw na. Nganong ang kontrabando lang man ang madakpan unya dili makita sa customs kung kinsa gyud ang mga tag-iya ni ana or shipper or padulngan or mudawat ni ana mga kontrabando. 125 Naman million. sino gyud pangalan ana pero wala ga-exist ang pangalan. Wala Bitok trading. Ano yan ay ana? Unya, anak na lang yun dahil mo kahuyang kabugok na di ninyo ma-trace dayon kung kinsa ng mga tawanan na. Or, tanggalan ninyo ba ang kanang mga panguna-una sa katauhan nga magkanong lugar na ba ito? By the way, by the way. Sir, oh. Ano dayon, saray? Pakitagalog lang po, sir. Sige, bakit po? Magkanong lugar na po ito? Magkano ang lugar? Ana, nalala ba? Iusan niyo na para mawala yun ang kuhan, mga pagduda sa katauhan. Nganong pirmi di para sa padiya ba? Pasagdan lang sa hantod matrace kung asa padulong. Kung asa gyud ang ugat. Kani ang mga kontrabando niya, sunugon na diretso, di nawala na yung mga ebidensya, di na tayo matrace kung kinsa gyud tong mga padadaan. Ana ba? Sa droga. Ana, kay mga nadakpan. I-trace naman. Sige, iparelease na. Hantod asa na mo abot. Pagkabot ito, ay wala man na diri. Uli. Pero nakita na. Trace na yun. Okay. Di mo na nahitabo ito sa may patag na pertinda ko ang balay. Sa kaning kontrabando, ingani ang mahitabo. Naikuan, makita dito kinsa ang sender, pero ang pangutana, di kaya pa may bawang kung kinsa gyud ang kuan. Wala sa Facebook nga pag naay mo like, may balan din sa mga asawa nga, ni-like lagi na siya. Muna yung mga picture dapat nga walaon. Kanang dapat pag nag-like ka, di talang makita nila nga ni-like ka. Katulad Dili. kita nang nakareceive ang makikita. Banga kayo si Facebook bay. Banga si Facebook. Tina ko nga no. Ano man? Dapat ma-identify po ni Facebook kinsa tong imong ex. Ha? Ang problema kay kalaykon kay kakabulog yung kangon mo, mugawas mo ginyo mutual. Kaya usay mo tanong yung mga asawa. Uy, Malvern is partial like this photo. Di lang kayo nag-like. Kalito lang kahago kaya hapak na. Gi-heart yun. Gihat-hat yun. Banga kay si Facebook. Dapat ang pag-like sa mga kuhan, dapat dili ta na makita. Dapat katuro ang gi-like may makita. Ay, gi-like ko niya. Ana ba para bitaw nga dili ni makagubaog kami niyoon. Banga gyapon si Facebook Burn. Borag cellphone. Dapat daw ibalik daw na nga. Mas may datong sa una pag yun 50-10 kay walay sent items. Mga Mindanawan, matngon kita, magbantay kita ha kay mosulod na karong panahon na signal number 1 ta dire. Labi na to mga maigo diyan dapita sa mga eastern going to western part. Dako po ni nga bagyo. Pero at least nihinay na siya. Nihinay na siya. Napaman siya sa dagat, di ba? Murag yapon nagugma. Nga inon-inom ka, grabe ka, oros-oros ang I love you. Pero sa dihang mo abot na gani ang mga bill sa tubig. Maglisod na bisag halok sa iyong asawa, una ka gawa sa balay. Di naman nubag utarong eh. Basta balon kayo mo mga bills, ang mga asawa, di naman nubag utarong eh. Di ba? Napay tubig na. Ay, ko tubig na! Di ba? Unya. Ay, paita. Uy, kasi lang atong mga igsoon diya sa may Xavier Ecoville Lumbia. Nagsunog tong kagabi na, di ba? Kagahapon. Gabi, no? Grabe nga sunog. Nana sa itong balita, unya. Isgutan. Tana. Di ba? Hindi kayo ako kadam news diya, ha? Sus, Ang unsa, kagabi ipod natin mga nahinabi. Uy, good morning, Dedia, kang Marawi City Mayor Attorney Majul Gandambra. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa ato nga mga kaigsunan nga mga Muslim, mga Maranao, labi na nga nagapaminaw ka nato karon, hinaot nga nalingaw kamong tanan sa pakiguban kanamo. Unya, grabe. Art, Burn, agtungo sa Marawi, tanawan nyo nga, giunsa nato pag-rehabilitate. Makita ninyo nga unsa diya. Misura ng Kimtano, gigira pa ka, tapos Yan paguman, ni pandemic pa yun. Na pandemya. Human sa mga gera na pandemya, grabe yun. Grabe kaayo. Pero Pami nga if there's one tribe or one people group nga angayan bitaw nga mo surrender na ni kinabuhi para nako ang mga Maranao.
Nga naman, nagyera na ka, nawad-an kag kaptangan, nawad-an kag Pinoyanan, nawad-an ka og mga silingan, nawad-an kag mahal sa kinabuhi, na pandemic pa yun ka, Pandemic pa yun na ka. COVID pa yun ang imong makigalaan, ikaw mismo na infection aning pandemic, unya, ni barog gyapon ka. Maglisod pa yung recover kaya ang negosyo hinay tungkol sa pandemya. Nga na ba? So, saludo kami labi na sa ato mga kaigsuunan diyan nga mga maranaw nga taliwala sa mga hagit, grabe nga mga pagsulay, grabe na mga challenges, pero nandyan pa rin kayo tumatayo, nagbibigay pag-asa sa isa't isa, pinapakita nyo kung gaano ka-resilient ang talagang Mindanaoan kapag ka anumang mga hamon ang hinahanap natin sa ating mga buhay. So, mapia ka pipita sa inyo tanan. Good morning kaninyong tanan. Teka muna, 709. Basin dagdagan mo ilaga sa inyong balay? Oh. Tanawa akong gisolo. Muna yung mga bagong produkto na to karon nga panghadlok sa ilaga. Atubang yun. Hala, kanindot ana, gahi burn. Pila Daghang salamat sa Tailor Made by Olive. pila man na siya kung magpa-order. Dili lang sa gahi ni Bay. Depende. Sa gahi ni Bay lang. Dili ra sa gain ni Bay ni. Ha? Order na mo. Panghadlok ni sa inyong mga ipi, sa mga ilaga, sa inyong panimalay. Grabe. Or kung kasog sa puton yung mga asawa tungkol sa bills, sulubalan ni, tapos ipakita kong dagway. Galing. Anara, tirada rin. Dapat take story sa Zoom? Ha? Karon tad. Nata diya. Dapat diri siguro ang kada na ay kuan, na ay mag-guest diri, na ay libreng t-shirt. Ba? Pwede. Pero na ay donation. Dili, barter. Na ay donation. Ana. Keep safe sa family diya sa Barangay Carmen, dool na Diyos sa suba. Amping mo na tanan, gikan kang Fritzy Wabe. Ilusan ni kuan bay. Emily Wabi. Ha? Nganong hadlok mga mo yung lakong Emily? Madukuduk. Ano magkurog-kurog manggidayong ka? Ha? Sumang ka nga. Mga kababayan. Mga gahi beta diri. Dapat dili ta magpakuan. Uminso ta atong mga asawa di ta magkurog-kurog. Ingon ni Ma'am Joy Martinez, keep safe mga kababayan. Kami diri, snow among kalaban karon. Abi niyo siguro nindot ng snow, no? Kaya may nala, oy, kanindot sa snow, Oy, maka-spin na, Ginoo ko. dilalim na. Ginoo ko. Grabe yun. Di na ko ba akong states? Perti ka bugat kumugawas ka sa imong balay. Nga naman, dagaman kay mga bugat kay imong sulubon. Mga jacket. Abi lang nimo na fashion. Pero lamis ng snow, kaya pwede ta di maligo. Di mata Barington. Presko. Pero mo alis nga mangyapon. Good morning, Kuan Bernie Mendoza, mga kagahi sa ngay Bernie sa Napolcom office. Ay! At sa atong pinakagahi nga Regional Director Attorney Jerome Asuga. Good morning. Ngay, gimingaw na ko sa mong nilutoan, ngay. Kumusta ang kanding diya ngay? Ngay, namigin na mo kuan diya. Ama kanding diya, kanding. Kinilaw guban pa. Grabe na si Sangay. Oy, good morning. Sa tanan mga taxi drivers karon nga nagsugod na og drive, maayong bunta. O sa tanan po natong mga drivers kani pirang sa Grab, Foodpanda, tanan ba na sila? In fairness sa ila ha. Good morning ninyo mga boss. Kayo na sab. Sayo kayo, na kung gisundan diri sa kayo niya. Amping mo permi ha. Tapos Amping kung mo makita permi. po mo nga na nag-order, medyo gihing ha, paim na po yung tubig po. Gani. Paim na po ninyo. Tapos kung naisukli nga mga 5, kanang ana, ayun na, iatag na na. Kanay mas sukli nga mas 5,000, ayaw na. Dili, 5 pesos ra akong gingon. Ah, 5 mil may mong gingon. So, hiras ba ka? Para ay nagkaipabungkig ba? So, Luoy, di pa ba na sila lalimpod nga kuan ilang trabaho? Bitaw. No? Di ba nalalim init, ulan. Pero ano yun, muinit, muulan. Tapos, mayroon ba kanara sila nga igo lang mo kuha nga. O sayra ba sila ba mo order pa? So, effort kaya na para sa ila, ha? Doc Soy Laure, good morning diyan nimo. Ha? Nagapaminaw in taon kanamo diri sa ato ang gahi ni Bay. Salamat, boss! Siyempre, yan ang ato mga gahi nga mga balita aron makahatag kanyong impormasyon ning buntaga. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita hatod ka to sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay
O sa atong lawas mga papiskay, tistingir ko ninyo ng Cherry C mga kagahi. As in yun, no, nindot kayo, maayos atong panlawas. O niya, kuang kayo, no? Kanang at least protected kita ba? Cherry C para mas healthy and COVID-free. O ganyan din talis ng mga balitaan ni Buntaga. Nasunog taon sa kabalay sa Ecoville, Barangay Lumbias, Cagayan de Oro City kagabi. Sa investigasyon sa mga bumbero, gipanagihan ang balay sa Barangay Treasurer sa Lumbia. Doon na say nagwelding sa ikaduhang andana sa balay nga gidudahang maoy kalit nga hinungdan sa pagsilaab ni ini. Wa hinoy naangin sa maong insidente. Napalga ng usa ka patayng lawas sa baybayon sa Nabulod, Baluarte, Taguluan, Misamis Oriental na ilang biktima nga si Marv Jepsy Andres nga taga Makanhan, Carmen, Cagayan de Oro City. Ulahing nakita ang biktima nitong Lunes nga naligo sa Cagayan de Oro River. Patay ang tulo ka mga lalaki human ni ambak sa suba. Ngano kay gi-raid sila sa mga pulis. Ngano kay nagtari-tari sa Barangay Gumalang, Baguio District, Davao City. Naila silang John Hansel Pagapang, Mark Joel Agusan ug Dennis Manipis. Subay niini, arestado ang 13 sab ka mga residente nga apil sa sabong nga iligal. Giposil patay ang kaning kagawad sa Dato Udin Sinswat, Maguindanao. Biktima si Kagi Said Larim nga taga Barangay Aper Kapiton nang apil lamang taon ng sospek ang biktima gawa sa ilang tindahan diyang kalit kipusil sa mga sospek nga riding in tandem. Wa pa mahila mga sospek o giimbestigahan pa ang motibo sa krimen. Arestado sa kapulisan ang usa ka gikaintapang wanted person tungod sa kasong frustrated murder sa Barangay San Roque, Zamboanga City. Sospek ilang si Freddy Cantungan, girekomend ng piyansa 200,000. Giaresto ang 5 ka mga mananaga tungod sa illegal nga pagpangisda sa Barangay Ipil, Surigao City. Nakumpiska kanila mga gamit sa pagpanagat og motorized nga bangka. Sumaa sa mga pulis nga dito namingwit ang mga mananagat sa mismong fish sanctuary nga dugay naman in taon ka nang gibawal sa bisan asang mga lugar. Gipailam sa state of calamity ang Santo Tomas, Davao del Norte. Human makasinati sa grabing pagbaha ang lungsod sukad pa ni atong Lunes. Apektado ni ini ang kapin 6,000 ka mga pamilya sa napulo ka mga barangay. Mukabat sa dulan 50 million pesos ang danyo sa agrikultura o 10 million pesos sa infrastruktura. Oras! Alas 7:16 na. Mayong buntag sa mga nagsilig-silig na karon diha. Morning, madam. Ito na ba ang buwelta ni Art? Ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Bunhok Junior. Basta Junior! Guys. Hoy Junior, asa na pagkawag to? Ha, soldri kayo, bisay say pas buntag. Ang mga inahan, nga mga anak. Junjun. Kining bahina hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C Calcium Ascorbate with Kamo Extract and Zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikayo sa tong lawas makapapiskay. Ang Cherry C mapalit na sa mga nagunang drugstore o pharmacy sa Misamis Oriental o Cagayan de Oro City. Pangutan na sa kato dito ang Cherry C nga Kamo Extract. Nga pakisearch yun siya ng Kamo, di ba? Kulpa kayo. Power. Ha? Ang bitamina nga gi-endorso sa mga espesyalista, ilabi na sa ato ang doktora nga gwapa. Sumala pa niya karong panahuna, ilabi na nga dunay pandemya, kinahanglang himsog ang tibuok pamilya. Dr. Cheryl A. Bularon, active consultant, Maria Reina Xavier University Hospital. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Istoryahan na po natin ng hapsay dalan. Kay daghan na po dre ang magpagahigahi, maong usahay, mabadlungan, mapasipadan. Kini ang gitawag nga paglimpyo, paghapsay, aron ang mga tao nga lumabayay, di bastang mga pilay, kay bisan unsan lang ang natamakan nilang nanay og tatay. Road clearing kini karon ang nagpabiling istaring. Lakip sa birahan mga
ka illegal parking. Sidewalk giluagan para sa tao maagian. Nga di dapat tukuran sa bisan unsang klaseng tindahan. Dili di ay? Bisan pagka ng atik-atik ninyo nga tindahan nga gi-extensionan. 2019 pa ba yan ni Gimando sa DILG? Gimanduan ang mga lokal nga kagamhanan. Nahawanan ang tanang kilid sa kadalanan. Ug ang magmagahi, sure na sure, siguradong tsugi. Nagani mga mayor sa DILG, nakadawat na og mga memo kay gapaluya-luya ug sa gobyerno nasudnon wa ga-follow-follow. Basig parok leader. Busa dagang lokal nga gobyerno bagsak ang ilang grado. Unya hadlok pud ni di ay sila kay taliabot ng election bro. Uy. Kaya ka na mga naninda sa kilid bro. Butanti di ay nila bro. Mao. Steady na unta ang pagpatuman apan medyo tungkol sa COVID, medyo naundang. Karon kay sitwasyon giarang-arangan giluag-luagan, demolisyon sa sidewalk gipadayon, aron agianan hapsay ug walay confusion. Sama pananglitan sa Cagayan de Oro. Balik na sab ang team ni Antonio Resma sa ilang trabaho. Mga konkretong istruktura, grabe, gimaso, gipangguba. Bahalag daghan ang gayawit, daghan nangasaba. Ani manggudaw na siya. Gawas nga ngilad sa pananaw ang gubot nga sidewalk. Sa mga pedestrian ug motorista, makahatag kinig kasamok. Ilabi na niya tong di gyud basta-bastang mosabot. Grabe, oy. Ang ilang mga utok murag puno sa mga lukot. Time. Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Puno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra Calcium. Kami mo dahil sa aking ang dahigon. Umabati ko sa aking batikuson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Alright, babalik po ang inyong mga
mga kagahi ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O ang iyong sulugoon sa Kanginan Art Bonhoc Jr. Happy birthday kang Gabino Agcopra sa Mantikaw, Misamis Oriental. Happy birthday! Magsadya ang mga bumbero na ining taknaa. Mga bumbero, birthday ni Gabino. Oy, hello there. Good morning kang Kagawad Talsi. Kagawad, morning. Oy, ipabli na daw ang sinihan. Ingon ang 30%. Oo, Oo. pero ningon ang 60%, Dili pa ka na pa'y COVID. ningon ang depende kinsa gidala sa sinihan. Okay. 10% ingon depende daw sa kinsay ka date o kinsa na bay libre popcorn ana depende ha. Good morning dia kang Haji Santos, brother. O kang Brad. Raymond Gargar Calmilotes dia sa Thailand. Oh, tama ta. Ha? Kuha na ba na siya kanang may namuluto? Cooker na siya karong cooker. O ba? Oy, mga kagahi, nako. Uy, ginoo ko ang African Swine Fever ni Niabot Abot na. Cagayan de Oro sa syudad. Niabot na sa akong middle initial nga barangay Agusan. Ha? Oga, nataptan na sab sila sa African Swine Fever. Oy, bantog ra na nawag napdagan na po ko'y miss call ng mga igso na kong baboy sa barangay Agusan da. Oo. Ato ni kumpirma de kung Unsa may gihimo dia karon sa Oo. Barangay Agusan? pinagi sa zone na si Sir Kenneth Piloto ng Barangay Administrator sa Barangay Agusan, Cagayan de Oro. Bossing Sir, good morning! Kenneth, kumusta? Gahi, Kenneth, good morning. Sir Bernie, Sir Art, mayong buntag ug sa tanan nato mga kagahi, mayong buntag. Kenneth, Kumusta gahi man pa ba? ba? Kumusta Gahi pa ba? ba? Gahi pa ba? Gahi pa Sir Bernie. Ayan. Very good. Tay pa sa kanang kumpirmado na gyud kini nga diya sa Barangay Agusan duna na African Swine Fever. Yes Sir Art, ikasubo nato nga ginakumpirma nga sa ato ang usa ka zone nato diri sa Barangay Agusan, specifically sa Zone 7. Kumpirmado na sa atong Department of Agriculture ug City Veterinary Office nga nagpositibo ang kadtong blood samples nga among gikuha sa nasampit nga zona sa milabay nga adlaw. Tay pa Kenneth kanang kung itay padulong kag Villanueva no? Padulong Villanueva. Kanang Zone 7 asa man na? Wala na siya Sa Villanueva kalayo ba kayo mo? Dili kanang gikan kas Cagayan ba? Padulong ka. Pabugo. Ana, Pabugo. Villanueva kay Villanueva man ko unya kay naa si Senador Bongo pakilom dia. Ay, Giimbita kalayo. kita nila dito sa nila ni Mayor Jinjin nga Oy. if you're going to Villanueva, asa man ang Zone 7 sa patuo pa wala. Padagat o dito padulong sa kuan? Bukid. Pabukid nga Pabukid. side. Bukid. ang- Oo, ang daghan pong gabuhi diyan Zone mga baboy, mga backyard lang town. Naay mga tangkal-tangkal nila sa ilahang mga households Sir Art. Tapos ang ato ang gikabalakan ani Sir Art, mo po lang gikabalakan sa Regional Director sa Department of Agriculture tungod kay duol kini sa merkado sa Puerto Sir Art. Ug at the same time accessible pod padulong sa Bukidnon. Unsa man ni Sir? Unsa man ni na gisusi lang ni tuyok or nay kalit nga nay nagpagawas nga Random lang man, simptomas? random. O nay nigawas nga simptomas na matay na baboy? Ang nahitabuan ni actually Sir Art, after atong pagbuto dito sa may Mambuaya ug San Simon, ang usa ka aksyon nga gibuhat sa konseho sa barangay sa pagpangulo ni Kapitan Milyes ug sa komitiba sa agriculture ni Kagawad Marvin Guntiñas, iyahang gipatawag ang ato ang mga zone leaders para mag-conduct og profiling sa tanang mga namuhay ug baboy, part kay bali sa intervention nga gibuhat sa barangay. Pero gikasubo nato tungod kay pagtuyok sa atong mga zone leaders, pag-identify sa kung kinsa namuhay ug baboy. May nakita ka nagluya. Naada yung nag-feedback nga wala naman mi baboy tungod kay nangamatay na atong milabay nga si Manaw silakad daw ang milabay. Mo ba? Kibali So wala na report. namatyan sila mga baboy miaging simana. Yes Sir Art, ug gikasubo nato tungod kay Wala delays dahil ma-report or late na siya, ilang Ken? pagpahibalo. Unsa to Sir Art? Wala dahil ma-report na itong namatay nga mga baboy. Wala diretsyon na report Sir Art, so mao na ang ato ang gikasubo pod tungod kay paspas man pod ang pagpahibalo sa barangay. In fact last year pa man nagsugod og profiling ang barangay sa kamanduan pod sa Department of Agriculture. Ang uban natong mga kaigsunan wala sila nag-cooperate, wala na pa-profile, ilimod na sila baboy, tapos karon karon dayon nga inani na ang sitwasyon, daghan na dayon ang nagpataas nga og kamot nga naa sila mga baboy binuhi sa ilang backyard. Oh, tapos unsa man to gipangkal na to, gipangkatay na dayon tong mga binuhing baboy nila diha. Ilahang gipang baligya Sir Art, ilahang gipang matansa tapos gidispose. So mao na Hala. atong balakan karon ug asa na to na madulong. Kay definitely kung nagpositibo to dito nga area, dako og chance nga carrier pud to ang ilahang baboy. Kunya duol atong kabalakan kay duol sa merkado sa Puerto. In fact gan Sir Art ang kaning 500 meter radius
katunga halos ani is part sa Barangay Puerto. So kung mo katupong 1 kilometer radius, abot pod gihapon sa Puerto ang iyahang kuan. So unsaon man ni unsa may lakang karon sa Barangay Agusan na in coordination with the Agriculture Department, bali wala say mamuhig baboy karon panahon na diyang dapita. Sa pagkakaroon, Sir Art, atong pagkabalo dayon nato nga naay mga nangagsakit nga baboy, si Kapitan Andrew Miliesa nagpagawas dayon og tamanduan nga walay movement sa baboy adto nga area, walay mogawas nga produkto nga sa baboy adto nga area. Tapos katong pagkumpirma na nag-station na po dayon ang atong mga barangay tanod dito sa Nanay checkpoint, nanay checkpoint, Sir Art, nga wala gyud magpagawas og produktong baboy dito. Mao po na nagapanawagan pod si Kapitan Miliesa sa atong silingan nga barangay, labi na sa Barangay Puerto, nga magkatinabanga ani ang hisgutanan tungod kay kuan man lang gud, Sir Art. Kay sunod ba yan ang Puerto diya alain na. Pasaka. Yes, Sir Art. Mao na actually ang gikabalakan pod ni Department of Agriculture kay basin og mo padulong sa Bukidnon. So mas ako og problema kung mo padulong sa Bukidnon na nasampit nga kuan nga butang. Unsao man nga mga baboy di sa maglihok unsay command ana. Puraya po sa military. Unsao man nimo? Imong imong parito sa pagsulti mga baboy. Wait. Ana lang. Magsinabtanay raman po din mi. Ya, ino na mga attention ana. Bitaw, no? Pero ang problema ni nila, no, aya pa nag-report. So, meaning to say, katong manapiktuhan ng mga baboy nga posible. So, mga 2 weeks ago na karon. Mga 2 weeks ago. So, katong nangaon og mga humba atong mga panahon na to. Nabay nagpista ato, Ken? There is atong area, Sir Art, wala po. Wala. Ang kasagara nga... Sa kanang Puerto? Sa Puerto, wala po, Sir Art. Sa Alae? Wala po dyan. Wala po. Kay basin yung naabaw, yung pidi, o dito ng hambog na to nga, bay nami humba, diri saya nga wakakani. Nami padala sa imo da. Hamunada. Oh. Tamo na dito. So unsa may tabuan ni ron, wala sa igyoy mapagawas nga baboy or di po na nimo pwede ipaihaw o ipamatansa. So sulod adto nga area, Sir Art, stricto gyud nga ginapatuman nga walay pagawas nga baboy o produktong baboy dito sa area. Tapos nagmuntar po og checkpoint ang barangay dito. Ang mahitabo po dayon karong adlaw, Sir Art, kay kagahapon man na-confirm og ang mga instructions is kagabi nang hatag. So ang mahitabo karon is mag-profiling ang barangay kauban ang City Agriculture para sa mga namuhay og baboy kay kato nakasulod sa 500-meter radius. Mao man to silang automatic nga ipangkal posible karong adlaw. So paspasan ang profiling. Tapos kato pong nakagawas sa 500-meter radius nga sulod sa 1 kilometer radius, kuhaan po to sila og blood samples para masusi kung asa na nga extent miabot ang nasampit nga virus. Ate pa rin, nangutana dirikin, pila daw kababoy ang namatay ni atong wala pa inspeksyon? Daghan ba daw? Naay feedback sa katong mga nakahinabi lang nato, Sir Art, mo abot pod siguro og 5 ka mga baboy ang nangamatay, Sir Art. Kalit Tapos, lang to namatay lang kalit ana. Nay sakit. Dili pod, Sir Art, nagluya, nagsakit. Tapos ang iyaha kibaling kuan nagpula-pula, tapos at the same time biligan og kaon ng baboy. Murag ka nang pareha gani sa kanang manok nga murag ka na ilang ginatawag nga giatay. So inana ang gakahitabo kibali sa mga baboy. So dapat nato mga kagahi, pag nagani mga inaana, i-report dayon kay di man mo dakpon. I-report lang dayon para nga ma-contain dayon na siya ba. Unya ano ginang panawagan nato sa itong mga kaigsunan, Sir Art. Basi magumasayangan sa dakong baboy, no? Mas madalahig man po gurug tanan o mas dako ang problema kung dili nila i-report sa barangay or sa atong City Agriculture. Kaya nga naman to, tungod to kay ang pakaon nato kay kana mga pasaw ra daw ana. Dako og chance, Sir Art, nga tungod sa pagpakaon og kanang pasaw or naaba kay wala pa maguna nako akong information kung basin og naay baboy nga gipasulod sa area nga gikan nga contaminated o gikan kibali sa laing lugar nga affected sa ESF. Kani yung mga baboy Di basin ni baboy nga relatives, ni bisita siyang relatives, carrier din siya. So nadamay siya. Ayan, nagbeso-beso sila. Nagbeso ana, uy, masa naman ka bench ana. Mo gyapon baboy gyapon. Tingnan mo na, basin man sagod pa nga na. So sa ba kada kung baboy karon kung imo nang hihaw ni baligya, pila ba kita o na? Uy, kung imo nang ikarni-karni, karni pila na. 10,000 uy. 10,000. Taon na nimo, hala na. Nagluyan ay pagsaba kay kung patyo na, watay madaw-daw. Tay basta katong namatay to, waka to giihaw pod ken. Nya gimatansa.
Yagi karne. Mura mo galing na itabo, di ba? Ang katunong mga nangamatay gyud Sir Art, gipanglubong pod sa ato ang mga kaigsunan diha sa area. Maayo in town. Ilaha Sure yun to. gipanggihaw, Nga, gi-check kadtong yun mga ninyo ang lubnganan. Sakit-sakit. Ilaha dayon gidiretso og gihaw. Tanawa si. Katong kamuno nagsakit sa baksyon nagluya, giihaw gyud. Tao, no? Tama, di ba? Mensahe ni mo, Ken, sa ngalan ni Kapitan Diang Amiliesa, sa Barangay Agusan o mga siling dapit diya sa Isting Bahin sa Cagayan de Oro para sa mga labi ng mga namuhig mga baboy. Yes Sir Art, sa ngalan ni Kapitan Andrew Milias ang atong pagpasalamat sa inyuha, sa mga kagahin nato sa paghatag og higayon para mapaabot nato atong panawagan sa atong mga kaigsunan. Unta katong mga namuhi og baboy, dili kibali sila mabalaka, dili sila duha-duha og paybalo sa ato ang mga local government units kung naamay mga nagsakit nilang mga baboy para mapangitaan kibali og intervention o maka-action diretso ang ato ang gobyerno. Tapos at the same time Sir Art, atong ginapaybalo sa ilang dili sila mabalaka tungod kay kung mag-report sila og affected sila sa ASF, ang ato ang gobyerno na in place nga mekanismo nga maghatag og ayuda sa ilaha. Ang Department of Agriculture kung naakibali kay binuhi nga baboy nga apektado sa nasampit nga ASF or maski nakasulod sa 500 meter radius, automatic nga tagaan kibali ka og part ka sa ilahang listahan sa tagaan og ayuda sa kantidad nga 5,000 pesos kada binuhi nga baboy. Tapos at the same time, ang atong city government maghatag po og 2,000 pesos, bali 7,000 pesos ang imuhang madawat kung apektado ang imuhang binuhi nga baboy sa ASF. So Alright. ayaw mo pailad na ang ato ang mga gapang canvas po nga mapadulong sa thank you ang inyong mga binuhi nga baboy tungod kay kana sila gapang lingla lang para lang makapalit po sila og mas barato sa inyo. Tapos at the same time, dako nga problema kung yung i-dispose o ibaligya sa ilaha tungod kay ang mahitabo mukalat pa sa laing lugar o kung mukalat siya sa laing lugar, samot nga mo dako ang problema kay dili kita makapangbuhi sa baboy sa pila ka katuigan tungod kay kung affected ang atong area, mga maabot daw kuno Sir Art og mga 20 katuig aya pa makabuhi og baboy tungod kay magpabilin man ang nasampit na virus sa area Sir Art. 20 ka tuig, Diyos ko Lord. Daghang salamat, Kenneth Peloton, ang barangay administrator sa Barangay Agusan, Cagayan de Oro City. Amping mo tanan diha, mga bay. Thank you, sir. Daghang salamat Sir Art, Sir Bernie, mga kagahi, daghang salamat. Thank you. Ay, naunsa naman yung panahon. Ano ang back-tin burn kung maglakaw-lakaw ba? Sige, duko-duko. Naulaw kayang mama baboy. Asa man nagikan ni mga virusa? Kaning COVID, kaning mga... Sa unang panahon, wala man yun ni sila. Asa? Basi, kung gikan na sa Wuhan, basi gikan po na dito sa Tinis. Tinis? Okay, Wuhan, Juan. Tinis. Kang Istin. Bali. Mga pangalan na sa mong staff diri sa wala nakarelate. Ay my Wala God. lang, nagunono lang yun ko. Sa kadugay pa no. Mo ito na mo yung si Ma'am Jinky kanang baylon sa JB Parma. Di na kita masig baboy-baboy. Gulay-gulay. Taon niya, mga baka, magkinanawin ng mga baka, uy, kung na mamatay sa tawa, agin mo, pagsabahan. Damay kita Ang ni. nakuyawan po doon ang mga kanding. Mga kanin. Batay bay, mora kita isunod ani bay. Hindi na pwede paihaw ron ng mga baboy. Mora kita yung mga daog-daog ani. Taon niya, kumabot ang panahon ng mga gulay, may na po nga di makaon, kaya na po yung mga di maayo nga na. Utsa lang lang kanon na to, ane? Basig na po yung natawag nga European Vegetable Virus. EVV. Wala na yun. Atong kaunong katong di mahurot. Alas 7:37. Mubalik ang gugmang giahak. Oy, ending na ron. Ay, kumusta Stay put ka? na. Alberto. Sige. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax.
Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawa sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Farm Save Pharmacy, Emerald Pharmacy, Elikin Pharmacy, Azor Store, Selmari Pharmacy, KCG Pharmacy, Edus Loading Station, Bresa Drugstore, BHW Federation Store, Tony's Pharmacy, Garsota Eatery, Downey Marketing, Pamagan Store, Shelo Pharmacy, LCA Pharmacy. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upaya kinindughan ko ano nili ako masgama unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Ganahan mo ana, order lang mo ana. Gwapo kayo na mga dagway na mo, gahi ni Bay. Order lang mo, panghadlok sa inyong mga ipis. Paswerte po ni, butang niyo sa inyong portahan. Pero ay ni butay kandila, ayaw. Kuhan ni siya pampaswerte, butang niyo sa inyong kuan, balay, sa inyong dingding, ana. Gahi ni Bay sa tubangan, sa likod, oh. Gwapo kayo kung mga igala. Ang original price yun ani kay 55,000 pero nag-sale man ta 150 na. Ito na pating kong mangyak serye ang finale kay Bernice Mangaron at siyempre ang kong mangyak kay atid sa atin ng Biramax Kapsula. Mas gahi, mas lami. Nakoy bagong suki karon. Medyo dako ang diferensya sa edad niya siyang asawa. Kaya ang asawa medyo bata-bata pa. Medyo late bloomer man siya. So siyempre, lahi ba ang energy sa mga bata-bata pag-asawa? Kaysa mabuang, baso niya na aksyon sa kataranta, kay baso niya mong paluluya siya, baso niya mangita dito kang pare nga mas bata. So, niangay siya sa Biramax Capsule. Kaya may daw kayo ni kay gabi, hantod, magbuntag. Di lang po na daw adlawon. Ang iya lang diya nga, bisan ng mga every other day or bisag TTH. Ano ba? Kaysa lang ko siya sa kabulan. Ayaw po. So, lingaw kayo. Enjoy kayang asawa. Siya po, nag-enjoy po. Mo na nakalami sa Biramax Capsule. Ano man, 100% herbal. FDA approved. Oh. No side effects. Ang kagana. Kung saka mo kung wala pa mo nakatesting, sisting na sa Biramax Capsule. Nasa Save All Pharmacy, nasa Farmasya Oro o sa Oro Pharmacy. Sa mura to, okay? Daghang salamat dahil sa atong exclusive na distributor ang JB Pharma. Mga taga-uptown ha, nangita pa mi og kuan dia pharmacy nga pwede na ito mabutangan dia. O siyempre, kinato gyapon sa ato sa TCK, The Colon King. The King of Colon Cleansing. Ay sus, naging adlaw nagproblema biya ko sa tudanay lang. Kay siyempre medyo daghang ko yung nakaon, tapi medyo tingala ko anong gusto ko kanang burag lahi man ang feeling mo nga burag puno kay muntian ba.
Kagabi usara ka sachet. Tapos gibutan ako sa bugnaw nga tubig, i-shake ni mog maayo. Pag human ni mog shake, ayo kay dugay-dugaya, kay murag mubukan man na siya. Imnon din nimo. Murag juice ra man na kay tamis man. Pero dili sugar, stevia man siya, natural ba? Pag inom o ganinang buntag, di lami kayo. Bugwa kayo ang mga di maayong mga toxins na nagpundo sa inyong mga katiyan. Duda gina ko ng tiyan ni Lito, pero di yun na bilbil. Duda ko mga toxins yun na. Ito yung mong ipang-order sa mga high times, sa mga... Kailangan mo na yan, ipa-standby si mong kwando, ipa-release na do. Again, palit na mo og TCK, available ni siya, na per sachet, na per box. Kung gusto ninyo, ato mo sa Facebook page, na tck.ph dito nga na Facebook page, pag-order mo dito. Bagay ni sa inyo dito, mga constipated o gani pang cleansing yun ninyo, ha? Oy! By the way, si Boss Kenneth Piloton, barangay secretary na di siya karon. Sa barangay Agusan. Boss Kenneth, dagang salamat ha. O siyempre ha, dipinsa yung kaugalingon para na mo, nga siglakaw-lakaw, napagapoy COVID, perminti mi magmas, mag-alcohol mi, tapos cherry C ang among ginakuan. Ato mo mga tindahan, na may mga poster din na mo sa gahi ni Bay, pagitaan ng cherry C. Available na sa Cagayan de Oro, sa gawa sa Cagayan de Oro, cherry C. Kulba kay power kayo itong kamo-kamo extract na siya. So pagitaan niyo ang cherry C. Okay? Okay? Ladies and gentlemen, our celebrity taxi driver, Lito Inglisero! Baday, good morning sa tanan, may buntag and all the people listeners right now. Good morning sa inyo din. Lain ang utanang best friend magidota. Siyempre, amigo mi ni Lito. Amigo ka Sa tiyon anay lang kung basyan lagi na akong criteria for judging, dapat itsuraan gid ang akong mga amigo. Pero bay, pasalamat ka Brad. Kaysa tanan akong gipang amigo, ikaw ra gid dili itsuraan gid akong. Dili kayo. Ha? Dili kayo. Dili kayo. Nala, close ta. Kabalo ba kang amigo kay ta. Tanan ni mong mga kuan, ako ginang tabunan. Siradaan yun na siya. Amigo kita, Brad. Inom dumi gina, Brad, ha? Pala mo sa kwarta na, Ha? Pala mo sa kwarta ba? Sa? Kwarta ba? Actually, di kita nga naka-amigo, Brad. Amigo na, ha? Pagpangutang. Actually, Brad, di kita kaya gini nga naka-amigo. Di kayo na-close. Ay! Ito na po ating Litos Quote of the Day! Wait a minute. Hinay mo ng agency din nato deron, ha? Na, Anong batag sa iyo ba? ay, ilode ko dati ka muna, ilode ko dati sa tanan namong mga... Da sa atong mga silingan dia sa Westwoods, good morning ninyo tanan dia, ha? Already na? Yep. Alright, Litos Quote of the Day! I am prepared for the words. Ano sa siya? Words? Word? Word? Sa what? So, murag uwat na ulat ko. Tarong again, otro. I am prepared for the worst, but hope for the best. I am prepared for the worst. Ako preparado sa bisag unsang what do means worst kanang kulumuson. Ha? Kulumuson, grabe na yun ba? But hope for the best. Ang quacknet, Batman. English quacknet, di ba? Manguto bato, it's but. But, ako nang hinaot, nga moabot ragyapon ang labing maayo. Ang katong bat, Brad, nga 80 mo tong paniki, kanilay man human eh. Adi ni pa. Unsay basa? Tugso ko dago. Lubot. Abi no dagumon. Lubuton. Lahi po to nga bat, nga lubot, dubulti sa to. Sa mga tusukon. Abi no tusukon ang lubot. Dito na sa may galang, way hinungdan! Na inspiring quote of the day. Agin makadili. Ito na pong sumpay sa atong letter. D! Da lagi.
Dear Kagahi, Bernie o Kagahi Lito. They're the hard Bernie and the hard Lito. Nahulo song sa una hambugiruan ko ni Cardo pero karon uyab nami. The fast, what do you mean get hamburger? Boastful. The past few days, I'm very humble, boastful for Cardo, but now I'm a girlfriend. Nadala ko sa iyang mga pamaba. There's what do you mean dala? The flowing. Dala, flowing. Oh, Bring. Dala, bring. They're bring the Nadala ko sa iyang pamaba. we bring the kwan or the word what talking. Nadala ko sa iyang pamaba. We'll bring talking. Nadala po ko sa iyang mga panila. We'll bring the tang. Nadala ko sa iyang pamaba. We'll bring the talking. O nadala po ko sa iyang mga panila. I will bring tang. Wa gininong dal niya to kan. Samot ka kumusa nga kumbok ni mo lito. O nakayong gyud ko nga love na nako si Cardo. But will talking myself very love of Cardo. Nakita sa nako nga murag hayag akong kaugmaon sa iya. I will see my eyes there's a light for the future. Kay daghan ba siya balay? Because Cardo's a lot of houses. O yan ay tamo! This is the starting of love life. Ay. Basta nga ni nga tingog, kabalo na mo. Ay kabala ka ta. Ang atong anak puhunta dito na to ibutang sa Wiswood. Ug duha ka buk mo gawas na dito si Birstis sa isa ta. Ayaw ko pong kita. Samo kayo ka, Cardo? Ayaw kita. Wala pa mangguhay? Wala pa din, nagsensis pa rin. Wala pa. Cardo, sa unang bitaw, ang bugiroan yung kiko ni mo eh. Katulog yung Lunes. Katong Lunes bitaw, ang bugiroan kiko ni mo maglagot kiko ni mo eh. Ang bugiro kay ka na imong sikag washing-washing ng mga sakyanan. Sikag pa inambok ka na imong bago nga balay diya. Tas sikag ino nga, dagan mo'y balay. Ang bugiro kay ka, oy, pero giganahan mo kadugayan. Oy. Nadala ra gid ka sa kanya. Nadala ra ka sa mama ba? Nadala lagi ko siya mong pamaba. Masagli na, nadala ko siya pamaba. Bring the talking. Og nakita mo ginako nga tinud anay ka nga tao. Sukad-sukad wa pagibian ako nagipabungkag na akong tinapok. Suwa pa gid ay. Wala pa gyud. Ang boyfriend na ni mo sa una. Dugay naman kay Toy ni balik man pagka nabungkag na sa una. Pero tungod sa kadugay natapok na pud balik. Dali naman kay na usaram na kaplanggana butan mo dagang tawas. Matapok man din na balik. Muhuot naman siya balik. Unsa man siya tag istorya ni wa kay mo. Sige na. Ay kung lang na ta kay happy to musta. Hinahinaya ba ko? Sige na ta. Hinahinaya ko ba? Sige ta basta. Hinahinaya ko. Sige ta basta. Oh my God, grabe kay ka Cardo. Paspasan ta. Cardo, hinahinay sa. Lahir ginimbira max ta. Hinahinaya sa basa mo ka. Cardo. Dili siya mabahog tao bisag giunsag dukduk ta. Dili siya mabahog ta. Oh Cardo. Ta. Kana paspas na Cardo. Sige ta. Pas man ang Cardo. Tanaw ba si Mot nagaglansang Cardo ha? Ba si Mot nagaglansang ba? Daghan makilansang ta. Daghan makilansang ta. Buro may nahiwi, buro may eskwalado. Di dako ni ngalansang ta. Paspas si Lumiro City ni ngalansang ta. Paspas si Cardo. Sige ta. Cardo. Cardo. Magriban sa tabi. Kachut lang. Di man gid siya mudungutan ako siya nanudlo pag yan. Uy, Cardo! Cardo, ito papaway sa ko, Cardo! Ribansin Uy, Cardo! Ribansin! Cardo! Ribansin! Oh, love me. Kasi nga! Papaway sa ko, Cardo! Ala, basta bira Max, way hunong-hunong. Uy, Cardo! Way hunong-hunong. Nauwi sa ka, Cardo! Way hunong-hunong. Nauwi! Oh, love me. Amo lang klaro na nagpanday ni sila ka Theodore.
Nagpanday ni sila ka parador ha. Wala gihuno magpanday og kaparador. Okay, kailangan naman ko i-submit kina may nag-order. Ato lang laro ni may gala. Agay sakita sa akong lawas. Ay grabe kita tao. Ayo! Oy, Ayo! Cardo bro na taong sa gawas. aman. Ayo! Isog mo kina. Ayo na si Cardo na! Cardo! Kisa man na? Eliana, Kisa man na sa gawas? basig ko na. Paki- Pinuno na, si Pinuno. Pakidili. si Pinuno. Hala, taga pulang araw. Cardo! Ay, Kisa, ala. kinsa Ay mo man imong giingon na imong boy nimo sa imong balayo. Mo man imong di ba mo na sa imong boss na, ba? Oh, Ayaw pagilis. Kaya basi gipangita ka kay nahuman na siya glut. Imo di ba mo na imong boy imong di giingon? mangayo siguro nag-alawan. Siguro mulakaw na. Mga allowance. Ah, oo. Bawa ko nga nabilin og alawan sa iya, ha? Kapalabi akong... Ayo, Cardo! Marag suko. Kanay mong kuan ba, boy ba? Kung makasinggit sa imo, burag imong agalon. Anak naman siya. Piling kayo na tawana. Sagpaon ko man na siya, cute. Burag. Just relax. Cardo, gawas niya! Uy, wag ngisog na. Hawin na mo imong pamilya! Uy, pinuno siguro. Kadula, ako ligawas. Ikaw gawas. Kasaba ba kayo nimo? Pasensya kay ma'am. Ma'am, pamanti sa ma'am. Sorry. Sa problema nimo? Uburag wa kay katahuran sa imong amo. Kasingit-singitalan nimo. Unsay amo? Di ba? Driver man ka ni Cardo? Aso mas Carlo, pag-ausar ko lang kagwangan, ha? Pag-ausar. Boss, morning boss. Unsay boss? Morning. Sorry kay boss. No, sorry. Nangyari sa sakyanan boss. O sa may gingon na yun, nga. O sa driver. Ako na namin na yung driver, ano? Dili, ikaw mag-drive o sa'yo boss. Puli-puli ha. O sa'y pasabot, ani Cardo? Kung ano to siya boss, wala kayo na Cardo, kabantayan. o sa'y pasabot, ani Cardo? Solid. Mao na liyaw gingon lagi. Solid ta. Ma'am, Cardo, di ba gingnanta ka nga undangin lang yung si pamiktima lagi ano rin mga neighbors? Yun na namin ni Eric boss. So nagpakaroon ka na po ni ikaw nga mo? Ha? Wala si Rica. Sorry sir. O sa'y pasabot? Huwag ko kasabot, ani. So solo dito, Ma'am. Di ka kasabot ng istoryan. Ma'am, nabiktima na po kani akong alalay, ma'am. O sa'y alalay? Alalay. Cardo, tubag. Tubag. Di kakatubag. Agay Tubag. agay ta. Agay. Tubag. Amo tubag pa ka. Ma'am. Basaliw ako, ma'am. Apan. Kana si Cardo ako ra ng alalay. Sir, sorry kay ta. Kisurrender na ako ang tanan. Ako kipa-grader. Ako kipa-grader ang akong kayutaan. XMG ang gamit nga heavy equipment. Tapos, sa lugar. Sorry ta. Mangingilad ka. Agay. Mangingilad ka. Agay. Buhay pa ka, ha? Kadyo lang, ha? Agay ta. Sige, dagan. Dagan ka, do. Agay ta. Dagan ka, do. Agay. Oy! Usa ka walay hinungdan na pod na drama mga gagahi nga gasayang-sayang lang sa oras sa home radio.
ang atong naibawang. O siyempre, happy viewing diya sa mga taga-Iligan. Labi na kang Don Ligados. Orsi, good morning. Ayaw kay palabing duk-duk, Orsi. Ay, 30% niingon nga, oo, dapat ni kuan na, tuuman mo ng COVID. Ang importante nga, lahir gito na sinihan. 30% nag-ingon. Pero ang 60% niingon nga paghilo mo dia, oy. Digyon. Inyo na ng sinihan dia. COVID pa karon dito lang ko sa balay. Og napay niyo, pwede mo siguro mo sulod diha, pero naka-PPE mo. Unya, pasigaon ang suga. Buang na. 10%. Siguro may taban ng sinihan kung di sila magsara. Na sila daghan freebies. Kung musulod ka, na libre masahista, na libre pagkaon, ang nanay buffet ba? O kana siguro, mamalik ta na sa sinihan. Teka pa, makaroon musulod ka, napay, mamalit pa, wapay apil ang ticket sa popcorn, soft drink, wapay apil. Karon gusto nyo mabuhi ng sinihan, ito suggestion lang naman. No, ha? Dapat na namoy eat all you can buffet. Pasulod. Oh, pagsulod. Dito yung sa may tilon. Oh, dito ka. So, kamulog tanaw na yung mga unli dito. Hala, inom, party, kana. Oh. Para mabalik. Happy birthday, Doc Ramon Neri. Happy birthday, Doc Monching Neri. Oy, grabe ha. Congratulations ni mo sa imong gihimo diya sa J.R. Borja General Hospital. Imo ginan na pa moderno. Magpa-schedule lagi Doc ko. Ramon Neri. Magpa-schedule ko kay Doc Ramon kay gusto ko magpaturan ng bag-o dia nga J.R. Borja nga kamulo karon. Before siya nga kuan dia. Kaya kay last day man niya ron. Ay, sis. Nakas man na siya. Ako inon siya na nga ipa-schedule ko daan dia. Napamala siya next week. Ala, wala lagi. Muhawal na si Doc Neri ang atong ID. I-update ta mo sa labi na mga layo na sa Cagayan de Oro. So kung inyo naandan sa unang Jalbura Hospital nga murag bulingit na imong pasyente hapit mamatay na. Bulingit. Karon lahi ra gyud. Ang JR Borja ka dito. Bulingit, ngit, ang hit. Oo. Pero karon ay basta lahi ra gyud si Doc Ramon Neri. Doc Monchi, happy birthday. Happy retirement. Happy retirement, Doc. Muna na siya nga bata, 28 anyos mo na siya. Okay, kung sa pa man siya, grade 4 pa lang siya, doktor naman siya. Bitaw, nakakisalamat sa pagpagiubang alam mo, timan ang katawan nga doon ay gahing nga baruganan, may tampo kalampuan sa itong katilingban. Kini yung sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. O timan ni mga bana nga gahi sa uban ni nagimuling, yung si Bernie Bitok-Bitok. Kita sa Lawrence Pohon, diri sa Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi sa balita. Gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio.